og ang kamatayon wala na, og wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kayang unang mga butang nangagina. Dalaygon og salimbaho na mga Dios amahan ni ining mga taknaa. Kami nagaduol diha sa imong presensya. Niini nga kaghabhion samtang kami magatuon sa imong mensahe. Ikaw magapanalangin kanamo nga bisan asa man nga suok niini nga dapit nga makadungog niining imong mensahe karon. Panalangini ang mga katawhan nga nagapaminaw niini. Ikaw usab mga panalangin ako Dios nga magadala niini nga mensahe. Tagaikos langit nun nga kaalam. Tungod kay wala ko'y mahimo niini nga buhat o Dios kun wala ikaw. Busa ako kining gitugyan kanimo uban sa kapasayloan sa akong mga sala tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. So mga kapaglaom, ang atong tun-an karon niini nga kagabhion ang langit. So, atong susihon o atong tan-awon kung unsa di ay kining langit nga gitanyag sa Dios sa matag usa kanato. Nga kining paraiso nga puloy-anan sa mga linuwas. Ang pangutana mga kapaglaom, unsa ang gitanyag sa Dios alang sa mga matarong? Mga kapaglaom, unsa kuno ang gitanyag sa Dios alang sa matag usa? Nag-ingon ang Mateo 25:34 nag-ingon dinhi. Og ang hari nagaingon kanila diha sa iyang tuo o mari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Mao na mga kapaglaom ang gitanyag sa Dios sa matag usa kanato. Nga ingon siya umari kamo kanako nga mga dinaig sa akong amahan ug panundan ninyo ang gingharian nga gitagana sa Dios sukad pas pagtukod sa kalibutan. Mo na ang gusto sa Dios mga kapaglaom nga kita iyang gitawag ingon siya umari kamo aron nga ato nga panundan ang maong gingharian nga gitanyag sa Dios sa matag usa kanato. Now, padayon ta. Unsa ang hulagway sa bag-ong langit ug bag-ong yuta? Atong susihon tan-awon kung unsa kini ang hulagway nga gitanyag sa Dios nga langit ug bag-ong yuta. Ingon siya dinhi sa pinadayag 20 bersikulo 10 nga nagingon, sa diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako ug hataas nga bukid ug iyang gipakita kanako ang balaang syudad nga Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Ningon dinhi mga kapaglaom nga gipakita sa Dios sa panan-aon ni John Revelator ang iha nga panan-aon nga mao ang balaang syudad nga mao ang Jerusalem nga gipakanaog sa Dios gikan sa mga langit. So mao na ang gipakita sa Dios ngadto kang John Revelator nga ang kining bag-ong Jerusalem. So atong tan-awon mga kapaglaom kung unsa ang naa niini nga mga panan-aon ni John Revelator. Ingon siya dinhi sa verse 11, nga may himaya sa Dios kansang kasidlak sama sa usa ka batong hamili, nga talagsaon kaayo sama sa batong haspi, matin-aw mura og kristal. Mao kini mga kapaglaom ang nakita ni John Revelator diha sa iyahang panan-awon nga gipakita sa Dios nga gipakanaog nga maong Jerusalem, nga ang naa niini nga Jerusalem mga kapaglaom mao kini ang himaya sa Dios nga nagasidlak sama sa batong hamili nga talagsaon kaayo sama sa batong haspi nga matin-aw. Mao ni mga kapaglaom ang sulod ni ining Jerusalem nga nakita ni John Revelator. Sunod sa verse 12 nagingon, kini adunay dako og mahabog nga parel nga may napulog duha ka mga pultahan. Og ang pultahan ana ay napulog duha ka manulunda og diha sa mga pultahan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa kaliwat ni Israel. Sa iyang nakita sa panan-aw ni John Revelator mga kapaglaom, kini adunay mahabog nga parel. Aduna kini duha ka mga pultahan, o ang pultahan, anaa didto nasulat, o napulog duha ka mga manulunda. O diha sa pultahan na isulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. So mao na mga kapaglaom,
ang naa diha nakita sa maong Jerusalem sa pananaw ni John Revelator. Sunod, verse 13 nagingon, sa sidlakan may tulo ka pultahan, sa amihanan may tulo ka pultahan, sa habagatan may tulo ka mga pultahan, o sa kasabpan may tulo ka mga pultahan. Upat ka bahin sa maong Jerusalem, mga kapaglaom, naa diha nakita nga adunay mga pultahan. Sa sidlakan adunay pultahan. Og dinhi sa amihanan aduna usab pultahan. Og didto usab sa habagatan nga side anaa gihapon ang tulo ka pultahan. Og ang last naa sa kasabpan anaa usab didto ang tulo ka mga pultahan. Now, ingon dinhi ang verse 14 sa pagpadayon. Og ang mga parel sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan o kanila diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostolis sa kordero. So mausab nakita gihapon ni John Revelator nga ang paril sa syudad anaay napulog duha ka mga sukaranan o kanila aduna diha ang dalan sa ngalan sa mga napulog duha ka mga apostolis sa kordero. Now, alang sa pagpadayon mga kapaglaom sa verse 14, nag-ingon siya. Og nakigsulti kanako nga may barahan nga bulawan aron isukod sa syudad og ang mga pultahan og ang mga parel niini. So adunay nakigsulti kaniya ni John nga nag-ingon nga anaa kuno siya'y barahan nga gidala nga bulawan. Nga kini nga barahan mga kapaglaom, iya kining gamiton aron kuno sa pagsukod sa mao nga syudad. So kini nga syudad nga aduna diha ang pultahan og ang mga parel niini. So kini nga sukdanan mga kapaglaom mo ni ang gamiton aron sukdon ang mao nga syudad. Ang verse 16 nagingon, ang syudad nahimuta nga kwadrado og ang iyang gitas-on sama sa iyang gilapdon og pinaagi sa iyang barahan iyang gisukod ang syudad. Og kini may 2,000 og 400 ka kilometro parehas ang iyang gitas-on og gilapdon og kahabugon. Mga kapaglaom, ang syudad nga nahimutang nga diha nakita ni John Revelator sa iyang pananawon aduna kini kwadrado kini mga kapaglaom og mao kini usab ang gitas-on og mao usab ang iyahang gilapdon. So anaa kini mga gidak-on mga kapaglaom, nag-ingon dinhi nga adunay 2,000 og 400 ka kilometro. Og atong tan-awon mga kapaglaom, susihon nato kapaglaom, kung unsa kini kadako og unsa kini kahalapad og unsa kini kataas ang mao nga syudad nga nakita ni John diha sa iyahang panan-awon. So dako og luag kini mga kapaglaom nga syudad. Mao ang gidakon, mao ang gilapdon og mausab ang tas-on sa diha nga nakita ni John sa iyahang nga panan-awon. Ang verse 17 nagingon, gisukod usab niya ang paril niini nga may mga kanuman og 6 ka metro sumala sa sinukdan sa tao nga maoy pagsukod niini sa mga manulunda. Unsa daw mga kapaglaom? Gisukod usab niya ang paril. No, ang kanang iyahang nga pader, iya usab kuno nga gisukod. Sa diha nga iya kini gisukod mga kapaglaom, og aduna kini kanuman kamitro, og susama kini sa pagsukod sa manulunda. Og mao kini ang pagsukod usab sa sinukdan sa tao. Mao usab kini ang gitas-on sa pader, nga mao ang kanunam ka metro, kanuman og 6 ka metro ang gitas-on sa mao nga paril. So mga kapaglaom, ato makita nga grabe kahabog kining paril sa mao nga Jerusalem. Adunay gihabugon nga kanuman ug 6 ka metro. Sa pagpadayon sa verse 18 nagingon, ang paril mahimong batong haspi, samtang ang syudad lunsayng bulawan, tinaw, mura og bildo. Mga kapaglaom, ang paril nahimong mga batong haspi. Kining mga batong haspi, mga kapaglaom, siguro wa patakakita ni sukad. No? Ang paril nahimong batong haspi, samtang ang syudad lunsayng bulawan, matinaw, sama usab sa bildo. Mga kapaglaom, inana kanindot ang nakita nga syudad sa pananaw ni John nga kini nga syudad lunsayng bulawan ug matinaw murag bildo nga syudad mga kapaglaom. So ang nakanindot ni ini mga kapaglaom nga kining syudad nga ato nga
Pagatun-an og ato nga tan-awon nga kini nga syudad dili kini basta-basta nga syudad nga giandam sa Dios alang kanimo ug kanako. Nindot nga syudad nga ang syudad susama sa lunsayng bulawan. Lunlun bulawan mga kapaglaom ug matin-aw kini susama sa bildo. Sa pagpadayon sa verse 19 ingon siya, ang mga patukuranan sa parel sa siyudad, gidayan-dayanan sa tanang matang sa batong hamili, ang nahunang haspi, ang ikaduha sa piro, ang ikatulo kalsidonia, ang ikaupat esmeralda. So mao kana nga mga klases mga bato nga gibutang diha sa mao nga siyudad. Diha gibutang sa mao nga Jerusalem nga nakita sa panan-awon ni John. Ang ikalima, sardonika. Ang ikaunom, cornalina. Ang ikapito, krisolito. Ang ikawalo, birilo. Ang ikasiyam, topasyo. Ang ikanapulo, krisopraso. Ang ikanapulog usa, hasinto. Ang ikanapulog duha, amatista. So mao kana mga kapaglaom ang mga klase sa mga bato nga gibutang o gisagol niini nga syudad. Mao kini nga klase sa mga hamiling bato ang gisagol nga diha nasagol sa mao nga Jerusalem. Ang gihimo nga mga dekorasyon sa maong syudad, mga kabaglaom, kining mga batong hamili nga siguro wala pay usa ka tawo nga nakakita niini nga klase nga mga bato. Now, verse 21 nagingon, og ang napulog duha ka mga pultahan hinimog napulog duha ka mga mutya. No? Ang matag usa ka pultahan nahimog usa lamang ka bukmutya ug ang kadalanan sa syudad lunsayng bulawan matin-aw mura og bildo. Mga kapaglaom, ang syudad nga giandam sa Dios, nga gitanyag sa Dios sa matag usa kanato. Atong mahanduraw mga kapaglaom nga kining syudad nga giandam sa Dios alang kanimo kanako, grabe kini kanindot mga kapaglaom. Sa dili pa ako magpadayon mga kapaglaom, mahatag ko kaninyo og ilustrasyon alang sa ato nga gitun-an karon. Mga kapaglaom, diha sa social media, daghan kaayo ang mag-post sa maong nga mga dapit. Daghan kaayo ang gipakita nga mga nindot kay nga mga dapit. Aron makita usab sa mga katawhan nga kini nga dapit nindot. Sa diha nga ato kining makita mga kapaglaom, bisan diha lang sa social media, apan kita adunay kaibog, adunay excitement sa imong pagbati nga gusto ko moadto niini nga dapit. Sa diha nga ato ning maadto mga kapaglaom, siguro dili nimo ma-feel ang kalipay o ang kanindot nga imong makita sa mao nga syudad. Mga kapaglaom, sa diha nga ako miadto sa Manila. Gay nagplano ko mga kapaglaom sa kaniadto nga gusto jud kong moabot og Manila. Sa diha nga niabot gyud ang panahon mga kapaglaom nga gusto gyud kong adtog Manila. Niabot ang time nga nakaadto gyud kog Manila mga kapaglaom. Diha pa lang daan sa sakay pa lang nako daan sa barko mga kapaglaom. Grabe na yung kalipay, excitement nga akong gibati tungod kay gusto nako nga makakita ni anang Manila. Pag abot nako tuod man mga kapaglaom, grabe gyud kanindot ang Manila. Sa diha pa lang gani sa Pantalan sa Pier 15, nakita na nako ang grabe kanindot sa mga building. Mga kapaglaom, ang pangutana sa matag usa nato kakinabuhi. Sa presente nato nga kinabuhi karon. Anaa ba kitay handom? Aduna ba kitay excitement? Aduna ba kitay excited sa ato nga kaugalingon, sa atong kinabuhi? Nga samtang gitanyagan kita sa Dios niining bag-ong Jerusalem. Nga kini nga Jerusalem, iya kining gigahin alang kanimo ug kanako. Mga kapaglaom sa pagpadayon, kining Jerusalem nga gitanyag sa Dios nganhi kanato. Atong makita kung unsa pagyud ang naa niini ug unsa pagyud ang
makita nato ni ining syudad nga gitagana sa Dios alang matag usa ka nato. Sa verse 22 nag-ingon siya, wala ako'y makitang templo sa syudad, kay ang templo ni ini mauman ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan ug ang kordero. Mga kapaglaom, diha di ay sulod sa Jerusalem nga nakita sa pananaw ni John, nag-ingon siya didto nga wala tay makita nga templo. Tungod kay kini nga syudad, mga kapaglaom, ang atong makita dito mao lamang si Ginoong Hesus nga makagagahom sa tanan og ang kordero. Mao kini ang atong makita, mga kapaglaom, sulod ni ini nga Jerusalem. Padayon, ingon siya sa verse 23. Og ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw og bulan sa pagdanag kaniya, kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag og ang iyang suga mauman ang kordero. Mga kapaglaom, kini nga gingharian, kini nga syudad nga gitagana sa Dios kanimo kanako, dili na magkinahanglan og adlaw og bulan tungod kay pagdanaga na sa Dios sa iyang himaya. Ang Dios na mo'y magahatag og kahayag ni ini nga syudad, mga kapaglaom. So kung atong handurawon, mga kapaglaom, nga kining syudara grabe kanindot, atong makita nga kini nga syudad tagaan o kahayag sa Dios pinaagi sa iyang himaya. Mga kapaglaom, inani kanindot ang syudad nga gitagana sa Dios alang kanimo ug kanako. Padayon, ingon siya, pinaagi sa kahayag sa syudad, managpanlakaw ang mga nasod ug ang mga hari sa yuta managdala sa ilang himaya ngadto niini. Mga kapaglaom, pinaagi sa kahayag sa syudad, manlakaw ang tanang kanasuran sulod sa syudad nga kauban ang mga hari sa yuta nga nanagdala sa ilang himaya ngadto niini. Nindot, mga kapaglaom, nga kung kita makaadto ni ining syudad, kita makapuyo ni ining syudad, ang kahayag nga atong mabatnan kahayag sa himaya sa Dios, o kini nga mga kahayag mao'y magdala, magdanag sa syudad, o kitang tanan manlakaw ni ining nga nasod, kauban ang mga hari sa yuta managdala sa himaya ngadto ni ini. Mga kapaglaom, padayon sa verse 25 nagingon, og ang iyang mga pultahan dili nagayod pagasirhan sa maadlaw, kay wala may gabii didto. Kanindot sa syudad nga giandam di ay sa Dios, mga kapaglaom. Ingon siya nga ang pultahan dili nagayod pagasirhan. Sulod sa maadlaw kay wala na may gabii didto. So nindot nga syudad, mga kapaglaom, kay ang kini nga syudad wala na di ay gabii ug adlaw. So nagsigi na lang ang kahayag ug ang hayag sa himaya sa Dios matag karon og unya, mga kapaglaom. Inana kanindot ang syudad nga mao'y magahatag sa kahayag sa maong syudad, mao ang himaya sa Dios. Verse 26 nag-ingon siya dinhi, ilang pagadadon og niini ang himaya og ang kadungganan sa mga kanasuran. Mga kapaglaom, dadon nato ang himaya og ang kadungganan sa kanasuran ni ining gingharian nga gitagana sa Dios kanimo kanako. Mga kapaglaom, grabe kanindot ang gingharian, ang Jerusalem nga gitagana sa Dios alang kanimo ug kanako. Atong tan-awon, mga kapaglaom, ang giingon diha sa Pinadayag 22:1. Unsay giingon diha, mga kapaglaom? Ingon siya, og iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga managahatag kinabuhi. Matinaw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios og sa trono sa Kordero. Mao na kanindot sa syudad, mga kapaglaom, nga giandam sa Dios tungod kay kini nga syudad atong makita og iyang gipakita ang maong suba nga mao ang tubig nga nagahatag sa kinabuhi nga tin-aw og kini murag kristal og nagagula kini, mga kapaglaom, gikan sa trono sa Kordero. Mao na kanindot ang syudad, mga kapaglaom. Kini nga syudad nga gitanyag niya ngadto kanimo. Nga kini nga syudad og ato kining mapuy-an, ato kining masinati, mga kapaglaom. Kini nga syudad ato kining puy-an unya sa katapusang mga adlaw. Nga kining syudad nga ato nga masinati
og ato kining matagamtaman unya sa katapusan nga mga adlaw. Inana kanindot mga kapaglaom ang bag-ong syudad nga giandam sa Dios. Ingon sa verse 2, latas sa taliwalas kadalanan sa syudad, usab sa masikadaplin sa suba, diha ang kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa bunga nga magapamunga matag bulan og tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa mga kanasuran. Inani kanindot mga kapaglaom, nga niani nga syudad nga giandam sa Dios kanimo kanako, nga dinha sa daplin sa mga kadalanan, naa diha ang mga kahoy nga mamunga kini og 12 ka klase nga bunga matag bulan. Mao na kanindot nga mga prutas nga imong matagamtaman, makita niini nga gingharian nga giandam sa Dios. Makita nato og ato kining matagamtaman kapaglaom nga kining klase sa kahoy nga mamunga og 12 ka klaseng bunga sulod sa usa ka bulan. Grabe kanindot mga kapaglaom nga mao nga syudad nga gitanyag sa Dios kanimo ug kanako. Ingon siya sa pinadayag 20 bersikulo 6. Ingon siya sa pangutana, kinsa ang arang makapuyo dinhi niining paraiso. Mga kapaglaom, ang Dios naghandom kanimo kanako nga kitang tanan makapuyo ni ining paraiso nga iyang giandam. Ingon siya, bulahan ug bulahan ang tao nga nakaambit sa nahunang pagkabanhaw. Sa taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon wala nay gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug kini og ni Kristo og uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Mga kapaglaom, ang handom sa Dios nag-ingon siya, bulahan og balaan ang tao nga nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Mga kapaglaom, sa pagbalik sa Ginoo, duha lang ang basihanan sa mga tao sa pagbalik sa Dios. Unang pagkabanhaw ug ang ikaduhang pagkabanhaw. Ang handom sa Dios kanimo kanako kapaglaom nga makaambit ta sa unang pagkabanhaw. Kay kini nga mga katawhan nga nakaambit sa unang pagkabanhaw, kini sila dili na mamatay. Wala na'y kamatayon. O kini silang tanan mahimong magahari, mahimong saserdote sa Dios og ni Kristo. O kini nga mga katawhan, kitang tanan nga naadiha kang Kristo o kitang tanan nga nakaambit ni anang naunang pagkabanhaw, kita magauban kaniyag magahari sa usa ka libo ka tuig didto sa mga langit. Inana kanindot mga kapaglaom, ang gisaad sa Dios kanimo kanako mao ang paraiso. O kini nga paraiso iya kining giandam alang kanimo nga aron ikaw ug ako makapuyo niini. Og ikaw usab mahimong hari o saserdote o diha kang Kristo o kitang tanan magahari sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa pagpadayon, ingon ang pangutana, unsa ang kasanitian sa mga linuwas sa paraiso? Mga kapaglaom, adunay mga kasinatian ang mga linuwas ni Kristo unya niining magbag-ong Jerusalem nga gitagana sa Dios. Atong tan-awon mga kapaglaom kung unsa ang naa niini ug unsay kasinitian sa mga katawhan nga mga maluwas. Ingon siya dinhi sa Isaiah 65 versikulo 17 nagingon, kay aniya karon ako magahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha sa hunahuna. Mga kapaglaom, nagingon ang Dios, ingon siya, kay magahimo og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Then ang una nga mga butang mga kapaglaom dili na kini pagahinumduman. Tungod kay kining bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na ta makahinumdum pa sa mga butang niini nga kalibutan. Muna ang saad sa Dios sa matag usa kanato nga niining bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang kasinatian nato mga kapaglaom mao nga ang mga butang dili na nato mahinumduman. Ingon sa pagpadayon, apan manakalipay kamo og managmaya sa walay katapusan, tungod ni adtong gihimo ko, kay aniya karon gihimo ko ang Jerusalem nga usa ka pagmaya og ang iyang mga pumuluyo nga usa kakalipay. Mga kapaglaom, mao na ang saad sa Dios. Ngaingon siya, managkalipay kamo og managmaya sa walay katapusan tungod ni adtong gihimo ko,
Kay aniya karon gihimo ko ang Jerusalem nga sa usa ka pagmaya ug ang iyang mga pumuluyo mahimong usa ka pamilya nga malipayon mga kapaglaom. Mao kana ang masinatian sa mga katawhan nga makapuyo ni anang bag-ong Jerusalem nga gitagana sa Dios. Mga kapaglaom, niini nga kagabhion ato nga handumon ang Dios matag karon ug unya. Tungod kay ang Dios adunay plano sa matag usa kanato ka mga kinabuhi. Ang Dios adunay saad diha kanimo. Ang Dios adunay saad kanimo kanako. Walay lain usab nga gisaad. Dili ang Dios nagsaad alang sa kalaglagan sa iyang mga katawhan, kundi nagsaad ang Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga kini nga mga katawhan makapuyo ni ining bag-ong Jerusalem. Ingon siya sa sumpay mga kapaglaom, og ako magamaya diha sa Jerusalem og magakalipay diha sa akong katawhan. Og dili na pagahindunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho og ang tingog sa paghilak. Mga kapaglaom, nag-ingon siya dinhi nga magmaya diha sa Jerusalem og magakalipay kauban sa iyang mga katawhan. Og dili na pagahingdunggan. Dili na nato madunggan mga kapaglaom ang mga tingog sa pagbakho niini nga dapit. Tungod kay bisan gani kuno ang tingog sa paghilak mga kapaglaom, dili na nato madunggan. Tungod kay nag-ingon siya sa verse 20 sa sumpay ingon siya dinhi, og sila tukod og mga balay, og magapuyo niini og sila magatanom og mga kaparasan, og magakaon sa ilang bunga. Mga kapaglaom, diha sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, wala na, di na ta makadungog sa paghilak, pagbakho, sa kasakit, paghilak, tanan, dili na nato madunggan ni anang bagong langit ug bagong yuta mga kapaglaom. Sa pagpadayon nag-ingon siya sa verse 22. Sila dili magatukod og yuta, sila dili magtukod og unya, lain ang magpuyo. Mga kapaglaom sa bagong langit ug bagong yuta, pagatukuron sa Dios, magatukod ang mga katawhan sa Dios og mga balay og unya ingon siya dinhi. Sila dili magatukod og unya, lain ang magpuyo. Pagatukuron sa katawhan ng ilang mga panimalay nga kita mismo ang mupuyo. Kita mismo ang magpuyo, dili ang lain mo'y magpuyo. Sila dili magatanom og unya, lain ang magakaon. Magatanom ta ni ining bagong langit ug bagong yuta mga kapaglaom nga ang ato nga mga tanom kita rapod ang magakaon. Kay ingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy, mauman ang mga adlaw sa akong katawhan ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa pagbuhat sa ilang mga kamot. Mao na ang saad sa Dios sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga kita magatukod og balay, nga kita ang magapuyo, kita ang magatanom, kita ang magapahimulos sa ato mga tanom, og kita usab magapahimulos pag-ayo sa pagbuhat sa atong mga kamot. Walay lain mga kapaglaom ang magapahimulos kundi kung ikaw nagatanom, kung ikaw tukod, ikaw usab ang magapahimulos. Mga kapaglaom, padayon sa verse 24. Og mahanabo nga sa dili pa sila musangpit, ako magatubag na. Og samtang nga sila magasulti pa, ako mamati na kanila. Mao na ang mahitabo mga kapaglaom didto unya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga matod pa ni Ginoong Hesus nga mahitabo nga didto ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga musangpit sila nga si Jesus Christ mutubag na. Samtang sila nagasulti pa, apan si Jesus Christ namati na. Mga kapaglaom, mao na ang saad sa Dios ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Una nga ang ato nga hinumduman mga kapaglaom, nga ang tanyag sa Dios kanimo kanako ni ining bag-ong yuta ug bag-ong langit, nga ikaw ako makapuyo. Tanaw na to mga kapaglaon kung unsa pagyud ang naa niini. Ingon siya dinhi, ang lobo ug ang nating karniro magasalo sa pagsibsib ug ang mga leon mukaon sa dagami, sa baka ug
baka nga turo og ang abog mahimong kalanon sa bitin, sila dili mudaot ni mulaglag sa bisan kinsa diha sa tibuok na kong bukid nga balaan nga nagaingon si Yoba. Mao nang mahitabo dito sa bagong langit ug bagong yuta mga kapaglaom nga ang mga lubo mag-ipon na sa karniro sa pagkaon. No, dili na sila mupatay mga kapaglaom. No, inana ang mahitabuon niya dito sa bagong langit o bagong yuta sa mga mananap nga makig-uban na sa mga kabataan o mga katawhan dito niya sa bagong langit o bagong yuta. Sa pinadayag 21:4 mga kapaglaom nag-ingon. Og unya pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagina. Mausab kana ang saad sa Dios kanimo kanako mga kapaglaom, nga niining bagong langit og bagong yuta, nagaingon siya. Pagapahiran niya tanang luha gikan sa atong mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak ni kasakit kay ang mga butang nangagina. Wala na tay hinumduman mga kapaglaom sa mga butang, og ang imong kasakit o kaguol, ang imong mga luha, pagapahiran sa Dios ni ana nga mga dapit. Inana kanindot ang saad sa Dios kanimo kapaglaom, nga niining atoa nga panahon karon, gikinahanglan kita, og nanginhanglan kita og Dios alang sa ato nga kinabuhi. Nga kini nga kinabuhi nga giandaman sa Dios og paraiso, nga dili kini mahimong kawang ngadto kaniya og nganhi kanato mga kapaglaom. Ingon siya sa pangutana. Panahon sa pagsimba unsa ang buhaton sa mga linuwas. Mga kapaglaom, sa pagsimba nagahisgot kini kung unsa kuno ang buhaton. Nag-ingon siya dinhi sa Isaiah 66, 22 paingon sa 23, nag-ingon, kay ingon ang bag-ong mga langit o ang bag-ong mga yuta, nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan, miingon si Yoba, mauman ang magapabilin, ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Muna ang gisaad sa Dios mga kapaglaom, nga ang simba niya ng bag-ong langit o bag-ong yuta, magapadayon. Muna mga kapaglaom nga ang atong practice dinhis kalibutan, nga ana ang atong practice sa pagsimba, pag-alagad sa atong buhi nga Dios nining adlaw nga igpapahulay. Anang adlaw nga igpapahulay, nga kana nga adlaw nga mo'y gibalaan sa Dios. Tungod kay kini nga adlaw o kini nga batasanon mga kapaglaom, mahimo kining magapadayonon ug mahimo kining mopadayon unya ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta magapabilin ang kaliwatan nga magasimba diha sa atubangan sa Dios. Mao na ang saad sa Dios kanimo kanako kapaglaom nga magapabilin ang atong tanan nga kaliwatan ug tanan nga ngalan diha sa pagsimba sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Ingon siya, og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Yoba. Mao na mga kapaglaom, nga ang atong practice sa pagsimba dinis kalibutan magapabilin kini unya ni anang bagong langit ug bagong yuta. Nga ang saad sa Dios, nga ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Yoba. Magpabilin ta mga kapaglaom sa atong pagsimba. Ninhis kalibutan, magpabilin ang ato ang pagsimba sa adlaw ipapulay, kay kining adlaw nga ipapahulay, magpadayon ka na dito niya sa bagong langit o bagong yuta. Ingon ang pangutana, unsa ang sulbad sa tanang kalisod sa kalibutan? Mga kapaglaom, nagtanyag ang Dios kanimo kanako. Apan ang pangutana, ingon siya, unsa daw ang sulbad sa tanang kalisod sa kalibutan? Nag-ingon dinhi ang 2 Korinto 5:1 paingon sa 5. Kay kita nasayod nga kon matun-as na kining atong yutan-ong payag didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat mga kamot ug walay pagkatapos. Mao na ang saad sa Dios kanimo kanako mga kapaglaom, nga kining kalibutan mahanaw man kini, apan aduna kitay puloy-anan nga gikan sa Dios nga dili na kini mabungkag ug dili na kini mahanaw, tungod kay kini nga mga puloy-anan binuhat kini sa Dios ug dili kani binuhat sa kamot sa tao. Mao na ang saad sa Dios nga ang puloy-anan nga iyang giandam nga kining puloy-anan, kining Jerusalem, gitanyag sa Dios kanimo kanako dili na kini
matunas og mahanaw pa. Mao kana mga kapaglaom nga ang imong kinabuhi karon kun anaa man galing si Kristo diha sa imong kinabuhi. Ato ang panganduyon ang langit nga gitanyag sa Dios kanimo ug kanako. Alang kanimo ug kanako kapaglaom nga niining atong presente nga kalibutan karon, hapit na kini mahanaw, hapit na kini matunas. Apan ang Dios nagtanyag kanimo nga dunay puloy-anan nga dili na gyud kini mabungkag. Tungod kay kini nga puloy-anan dili kini binuhat og kamot kun dili binuhat kini sa Dios. Sa verse 2 nagpadayon, sapagkat tinuod dinhi niining maong payag kita panghupaw sa atong pangandoy og unta kasapawan na kita ni anang atong langit ng puloy-anan aron nga kita kahalupan na kita niini kita dili makaplagan nga mga hubo. Kini nga puloy-anan mga kapaglaom nga makaplagan kita sa Dios nga wala nay buling og wala nay sala mga kapaglaom. Inana kanindot ang saad sa Dios kanimo kanako. No? Ang verse 4 nagingon, kay samtang ania paghihapon kita sulod niining maong payag, kita dinatugan sa atong mga luwan, nagaagulo, dili tungod kay buot kita mahukasan niini, kun dili aron kita masapawan unta ni atong langitnon nga puloy-anan, aron nga ang may kamatayon pagalamyo na sa kinabuhi. Niini nga puloy-anan mga kapaglaom, wala nay kamatayon. Mupuli na ang kinabuhi nga wala nay katapusan. Ang saad sa Dios nga kining puloy-anan nga dili na mabungkag o kining kinabuhi nga wala nay katapusan kapaglaom. Kanindot sa saad sa Dios alang kanato mga kapaglaom. Ingon siya sa verse 5, siya nga nagaandam kanato niining mga butanga mao ang Dios nga naghatag kanato sa espiritu ingon nga patinga. Mga kapaglaom, maghisgot ganit tag patinga, muhatag ta og gamay nga sampol. Kung ikaw magapatahi sa maong panapton mga kapaglaom sa maong sastri, dili pa na niya tahion na akay down payment, na akay patinga ni anang panapton nga imong gipatahi. Kay kanang patinga mga kapaglaom, nagsimbolo o nagsign ka na nga ikaw mobalik aron sa pagbayad sa taybuok nimong kulang sa imong gipatahi. Mga kapaglaom, ingon ana usab ang Dios alang kanato. Nagpadala ang Dios og patinga nga mao ang balaang espiritu nga aron sa mga kasakit pagsulay nga atong natagamtaman. Aduna kitay gipatinga sa Dios nganhi kanato nga mao ang balang espiritu nga mo'y magagiya kanimo bisan luyo sa atong mga pagsulay ug luyo sa atong pagpakasala. Kay ang Dios nagpadalas patinga, nagpasabot nga ang Dios mubalik aron sa paglukat kanimo gikan sa pagpakasala niini nga kalibutan. Ang Dios mga kapaglaom naghandom kanimo nga siya gadupa sa Kalbaryo sa cross, nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, tungod og alang kanimo. Si Jesus Christ nibalik aron sa paglukat kanimo gikan sa atong pagpakasala. Mao kana ang simbolo sa patinga sa balang espiritu mga kapaglaom. Nangandoy ka ba nga ikaw moadto og langit? Nangandoy ba ikaw sa langit? Niini nga takna sa kagabhion mga kapaglaom. Hangyoon ko kamo. Nga kung asa kamo niining dapit niini nga kagabhion na himutang. Kung inyong gibati sa inyong kasing-kasing nga si Kristo ni balik alang sa paglukat kanimog kanako. Og imong gibati usab nga ikaw nangandoy og langit. Hangyoon ko ikaw sa pagtindog. Magampo ta. Dalaygon og silimbaho na mo nga Dios. Nining atakna sa kagabhion. Ako naghangyo kanimo nga ikaw mga panalangin ni ining mensahe nga amo nga gipaminawan karon. Nga kini nga mga mensahe masabtan kini ngadto sa nga mga katawhan nga nagapaminaw niini. Ikaw usab mga panalangin niining mga katawhan nga niya karon nagabarog. Andam nga mudawat diha kanimo. Bisan man luyos sa mga pagsulay sa ilang kinabuhi. Apan o Dios aduna sila'y handom nga ikaw ilang ipahari sa ilang kagalingon. Og aduna usab sila'y handom nga sila mupuyo ni anang langit nga imong giandam alang sa matag usa kanamo.
niini nga kagabion o Dios. Salamat kaayo niining mensahe nga mulukop kini sa bisan asa man nga dapit niini nga kalibutan. Nga kini nga mensahe mo'y magadala og paglaom ni adtong mga katawhan nga wala pas kamatuoran. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay magatubag sa among mga pag-ampo kay kining tanan among gitugyan uban sa kapasayloan sa among mga sala tungod lang sa ngalan ni Jesus nga among bugtong personal nga manluluwas. Amen.